Lisod nga dalan sa Barangay Tinigiban, Leon B. Postigo, gipasimento sa probinsya. Mga opisyales ug residente nalipay ug nagpasalamat ni Governor Uy. Alang sa dugang detalye, dawato nato si Michelle Bala Montederamos. Sa katapusan, mahatagan na og solusyon ang ilang dakong problema sa dalan dinhi sa Barangay Tinigiban. Human gihatagan og aksyon ni Governor Roberto Uy ang ilang hangyo nga ipasimento na kini. Si Barangay Kagawad Romeo Olimpio, 73 anyos ug 18 na katuig nag-alagad isip opisyal sa barangay. Lakip na ang mga residente nini ang nalipay og dako gumikan kay na semento na karon ang malisod nilang dalan kaniadto. Dugang ni Barangay Kagawad Olimpio nga arang kalapok og lisod tungason ang maong dalan. Gani ang mga motorsiklo magkatumba-tumba ato silang pag-agi sa maong dalan. Ingon man maglisod usab sila sa paghatod sa ilang produkto sa kaumahan ngadto sa merkado gumikan sa kamaot sa maong dalan. Sama sa ilang saging, ilan lamang kining gipas-an aron mahatod sa merkado. Gumikan sa kalisod sa dalan, magkahulog-hulog og mga daot kini hangtod nga mahulog na lamang barato pag-abot sa merkado. Niini gipasalamatan niya og dako ang administrasyon ni Governor Uy sa paghatag og katumanan silang hangyo nga ipasemento kini. Kabahin aning ko andre murag nalipay kay ang mga taga-sityo ani. Labi na dapit sa ibabaw. Mikan sa una ko nga panahon. Wala pa mga karsada diri gani sa pilot na ngani ni paingon gikan diri paingon sa Santa Maria dayon Tinuyop. Ultimo ang mga taga Tinuyop ngani diri magagi pilot pa ni siya. Nya lapok yun kayo. Kalisod-lisod ang mga motor gud nga moagi diri amo na lang usahay nga ayudahan kay di man gyud makasaka agi sa danlog kayong kuan kaning ang dalan. Mga sitwasyon diri sa una lisod yun kayo ang kahimtang kay ako diri naman gyud ko nataw aning kuan na aning lugar ha. Lisod yun mi diri. Labi na sa wala pagi kalsada. Wala pagi dalan. Produkto na mo pasanon lang intawon paingon sa bye-bye. Nya maabot lagi dito usahay makadaot-daot na labi na ng mga saging, mga pupo naman na iyang kung pasanon. Gamay-gamay na lang, mahimo na lang yung barato na kayo. Wala na yung mga maisa na mga baligya. Wala na yung taon. Kinidri mga 4 ka kilometro. O 5 di ay kay tupong manisya kuan. Kanang lumbayaw. Murag 5 di diri ka kilometro gikan sa highway. So, nga lisod-lisod yun diri. Kana. Mga oras po ninyong Oras nga para palugsong nga mo ay may maabot sa baybay. Naas mga 2 ka oras. Mamusayaw na lang yun lugsong ani para way init. Musayaw-sayaw na lang. Then muli po pagkapon, ikaw kung di mulan. Ay, may mga suba nga giyon. Di pa makabahatagan. Una nga, pait-pait yun ang mga kaintang desyon na. Agi pagka lisod. Nalipay yun mi nga naan na yun taon nga nahatag ni gobernador sa ining Barangay Tinigiban nga kuan kasada labi na ron kay nasiminto na gyud na dako na kay mi kalipay diri sabay ni gob kay nalantaw gyud tingali niya nga kuan gyud ang mga kaintang lisod gyud binta na ron lipay na kay mga tao diri kay sulbad na. Usama na usab ang sentimento sa kalisod sa mong dalan kaniadto ang gipaabot nila ni Barangay Captain Rito Ilok og Barangay Kagawad Suset Amak kinsa mga lumad nga taga Barangay Tinigiban. Mapasalamaton usab sila og dako ni Governor Roberto Uy nga nahatagan na og tubag ang ilang problema sa gusbat nga dalan. Dalaygon gayud ang buhi nato nga Dios nga diin sa iyang pagkamayo sa among kinabuhi. Nga diin kaning projeka nga naabot sa Barangay Tinigiban. Mapasalamaton kami dako sa mga tao nga maoy matulay nga mahimugso kaning projeka diri sa Barangay Tinigiban. Og labi na gayud kanimo Governor Oy sa imong kaluoy or nga gihatag nimo namo kaning projeka karon nga among gipangayo nga 5 km dayon gitagaan kami nimo og 1 km sa nga concreting. Salamat kayo Gob nga diin kaning nga project dugay na gayud kaning kalsada dugay na gayud kaning gihandom sa mga taga Barangay Tinigiban kay kaning kalsada pwede gyud kalisod mga habal-habal driver mga tumba pero karon Gob dako kay pasalamat kanamo mga taga Tinigiban nga diin nahimugso kaning road concreting diring dapita. Salamat kay Gob ug God bless. Dako na kong pasalamat sa ato ang Provincial Governor sa Zamboanga del Norte nga si Governor Roberto Uy
nga bisan pa man tuod sa kalayon sa amo ang barangay apan gihatagan jud niya pagtagad ang amo ang gikinahanglan dinhi sa amo ang barangay. Kay kaniadto grabe kaayo ka problematic ang mga tao diri. Apan karon dako kay namong kalipay nga ang amo ang karsada gikan ni sa sitio Bungbong Dalid padlong sa sitio Bituon na simento na gyud og ani higayon na nalipay kay ang amo ang mga katawhan lumulupyo aning barangay Tinigiban nga ang kaniadto nga nagka problema sila sa ilahang mga produkto nga saging pag-abot sa baybay gamay na lang kay ang presyo kay pati na kaayong bunuga di na kaayo mahatagan og taro nga presyo apan karon mayo na ang amo ang dalan nasugda naman gyud ni dako jud namong kalipay kaayo nga hatagan na jud kasulbaran ang problema sa amo ang mga driver sa habal-habal nga kaniadto sige silang katumba o karon marag relax na kayo tawhay na kayo ilabi na sa pagpalusot sa amang mga produkto dinhi sa barangay Tinigiban. Samtang si Engineer Laisam Sapal uban sa iyang foreman nga si Rene Aliman sa Provincial Engineering Office ng Kanayon nga ang maong proyekto nagkantidad kini og 6.8 milyones ka pesos, usa ka kilometro ang katason, 5 ka metros ang kalapdon og 7 ka bulgada ang kabagon. Samtang si Mayor Aida Ross hambali sa lungsod sa Leon Postigo ang mipaabot usab sa iyang pagpasalamat ni Governor Uy sa gihatag niini nga road concreting project sa Barangay Tinigaban tungod kay dili na makasinati og kalapok panahon sa ting-ulan ang mga residente dinhi. Salamat kayo, Gob, sa imong project nga gihatag diri sa Barangay Tinigiban. Ay dako kayo katabang sa mga katawhan diri sa Barangay Tinigiban. Kay og mag-ulan-ulan diri perting pagkalapuka. O dako kayo ni ikatabang sa mga katawhan diri sa Tinigiban, pinaagi sa mga produkto nila nga maglisod yun og paagi og labi na panahon karon nga ting-ulan. So dako kayo ni ikatabang ning imuhang gihatag diri sa Barangay Tinigiban nga nagkantidad og 6.8 million 1 kilometer nga makatagamtam na gyud ang mga taga Tinigiban niini. Gikan dinhi sa Barangay Tinigiban, lungsod sa Leon Postigo. Kini si Michelle Balamonte de Ramos sa Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Horalvez sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.